Trending karon. Trending karon. Oga, karon mga kilala, di po ta maglangan atong Syro, no? Ang nipong trending news karon diha sa social media mga kikilan kay kini bang Green Bus, no? Cebu City Bus mga katropa. Ipaimbestigahan ni siya katong rap-rap mga kikilan tungod sa binastos ng sound effect patay ka ng igatras katong rap-rap atras si cool kay buhi. Patay kay tuyo anak katong rap-rap mga kikilan. Napay ago-ago. Gusto mo minaw sa ago mga kikilan? Gusto mo makakita sa video? Paminawa ninyo mga kikilan ang report. Ni katropang Philip Cirujano. Katropang Philip, good morning! Good morning. Ni mando si Cebu City Mayor ni Sir Arcival og investigasyon kabahin sa nag-viral nga video nga nagpakita sa usa ka city bus nga gingong nagpatukar og dili angay nga sounds human molabay ang usa ka funeral procession. Matud sa Cebu City Public Information Office, gisugo sa mayor ang hingtungdan nga departamento sa pagsusi sa maong insidente og sa paghimo sa angay aksyon base sa resulta sa investigasyon. Sumala sa TikTok post ni Marcos Romas, gibati nila nga nabasta sila sa nahitabo tungod kay nagpahigayon sila og misa alang sa ilang higala nga namatay sa higayon nga nadungog ang maong sound gikan sa bus. Dugang pa niya wala kini angay sa sitwasyon og nakahatag og kasakit sa mga pamilya og higala nga nagbangutan kung mapamatud-an nga adunay paglapas sa kasamtangang mga lagda og polisiya, posible nga mag-atubang og administratibong kaso ang nalambigit subay sa balaod og mga regulasyon. Paminawa ninyo mga katropa ang maong video. Alang sa nag-iusing Pilipino para sa Pilipinas, kini ay certified turbo user katropang Philip Cirujano, XFM News. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.